Hello, mayong buntag sa matag usa. Kumusta ang matag usa ka kinabuhi karon? Um, atong nadungog nga nakita sa social media karon nga daghan kaayo ang mga nanagsumpaki bahin sa relihiyon or sa insakto nga pagtulon-an. Pansultihan ko kamo mga igsuon nga walay relihiyon nga makaluwas kundili ang imong personal nga relasyon sa atong Ginoong Dios. No, so kumusta naman ang atong mga relasyon sa atong Ginoong Dios? No, ingon siya diri sa John 3:16, yun siya nga kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Okay, no? So nag-ingon siya dira nga ang tanan nga motuog modawat kaniya adunay kinabuhing dayon. So wala siya miingon nga kanana ang nagwa siya naghisgot og relihiyon kundi ang tanan nga motuo ug mosalig kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. Ug ingon sad siya sa John 14:6, ingon siya dira nga ako mao ang dalan ug ang kamatuoran, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas lamang kanako. No, ingon siya dira pinaagi lang sa atong Ginoong Hesukristo, no, makaadto ta sa atong amahan, dili pinaagi sa relihiyon or unsa dira nga ug unsa diha nga gibasihan o unsa dira nga pagtulun-an or unsa dinha kundi pinaagi lang ni Jesus Christ, no, pinaagi ni Jesus Christ. Si Jesus lamang ang dalan ug ang kamatuoran, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas lamang kaniya. So wala tay lain nga tuuhan, wala tay laing simbahon, wala tay lain nga ilhon sa atong tibuok kinabuhi kundi dawato na to si Jesus Christ isip personal nga manluluwas sa atong kinabuhi ug makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. So mao lang na siya, muna siya ang pinakaimportante nga aduna tay relasyon sa atong Ginoong Dios. Og mao lang na, og salamat sa inyong pagpaminaw or pagtan-aw sa ako nga video. Og God bless ug maayong buntag kanatong tanan.